Uy, dito! Nice! Unya, kumusta may sa agaw? Kasagaran pasyente diri ah. Way buhi, puro patay. Puslan mga pasyente nga diri ato. Diyan lang ka na mo repair. Go! Paningkamot, go! To, pasalo ako to. Ako yung inungdan ani. Paningkamot to. Gahi man ka. Go, kumulian ka. Pangako lang si mga manglaag ta. Dili lang ka na to. Ingon ko ni nanay. Manglaag ta Cebu. Sibur, may lagaw. Pero kitang duwang laag. Agtutag siyargaw. To, ikaduhang plano ni nanay to. Mga tutag Hong Kong. Para sa ako, gaw, di na kailangan lang laglaag. Ang importante, mulian ka. Go! Go! To! Go! Uy, dito! Tarong ba? Go! Go! Nice! Nice! To! To! Ma'am, unya kumusta may sa agaw? Base sa result sa x-ray, daghang nakita nga tubig sa iyang baga. Ganun mo kalim sa kirig, ma'am. Katong pagkereg, resulta to nga naay epekto ang iyang baga. Ma'am, unsa may ang kay buhat to na ni? Kailangan ma-refer ni siya dayon. Unya, asa may repair, ma'am, na huwag ba may kwarta? Dili na siya ma-refer karon, dili maoperahan. 24 hours pwede siya mabawiag kinabuhi. O sige, ma'am. Sige, kailangan may agaw. Unya, kung sasakyan mo karon. Na may pasihiruan dira sa anahan, pwede mong mag-atang. Pwede na ay mga bao-bao dira ah. Kaya sa ato ba, ma'am, kailan yung ospital, wala yung libre ang balansya. Wala sir, kay gipakyaw ligog dagat. Kung may klaro ni ospitalan ni. Way katungod ang hospital mga tod kay dili kini free delivery. Di ba, ma'am, duway ambulansya dari? Wala pa sad kauli ang isa. Ayaw, kung igna, lagi pakira po ng isa. Wala, naghatod og patay sa foreignaria. Ha? Patay? Okay, kasagaran pasyente diri ah. Way buhi, puro patay. To, puslan mga pasyente nga diri ato. Diyan lang ka na mo repair. Ano man? Kasagaran man na pasyente diri. Puro patay. Pero way, posible ang ginuutan. Mao gyud. Ang paningkamot mo nga mabalhin siya karon. Sige, ma'am, salamat kayo. Kami rin bahala ni. Sige sir, salamat po. Lord, ayaw ko pasagdi sa akong gibati karon. Gusto pa kong mabuhi, kauban akong pamilya. Maura to. Thank you for watching. Luyan titoy, giripir ang gibabara. Wapit klaro, ospitala po to. Di man to pala i-deliver. Wapo ni, paano kung motor sa balay? Ha? Usi motor? Nami motor sa balay. Naam ni kay motor day, inyo ka nagingon. Unya karon baka maingon na. Pertilayuan ang gibagtasan. Naam ni kay motor. Hala ko ah. Kuan bitaw nako, sige magagyaw-yaw. Gaw aguntahan na gaw. Naapon ni si Ita nimong pagbangkon. Naaman ni motor wa nagingon. Mao ni pasabot mo na motor? Maigo ka ta ana? Unsay gusto nimo? Sakyanan, kung kita kapalit og bugas. Bintana lang ni, kaysa mamaktas ta. Sige na lang gaw. Una-una agaw. Gamay ka na motora na, nya imong sakyan. Madisgrasya pa mo ana. Wa jud mi maklaro ba? Ano yung nanay? Dito yun ang mga wag paibalo si nanay. Ngano wa ninyo gipaybalo? Di pwede makabalo si nanay, nga grabe si tito. Para asa pod? Ngano man? Kabaluan bagaan ng nanay, kabaluan ng abutang. Atakihon dayon, magproblema na punta. Malangay lang style ni. Masamuta pa na si agaw. Ako rin bahala mangitag motor. Okay pa ka to? May nanakutan, may di na ako ni kaya. Ano naman? Ah, sige kaya ga diha. Ako na kaya tan.
Utak akong dughan. Sa mata siguro dugay ito maabot atong sakyan. Mundaw na lang siguro ko ginawa eh. Patiri dira. Kumaon ang sakyan na to. May pa mo magtas ta. O siya maktas. Ngano man? Papunta ka abot hospital. Dakpa na ta. Ngano madakpan man? Walay tampalo daw. Walay cover. Walay pit number. Oh, wala po sa amin. Ang labaw sa tanan. Kompleto kang violation. Ay, nag-istorya dira. Tara na. Ano lang to? Pusakay